ang pagsaka sa langit or pagpasaka sa langit sa mahal nga birhen lawas ug kalag mao ni ang symbolic nga kamatuoran nga gipakita sa Ginoo nga ang tanan nga mahiusa ni Kristo musaka sad sa langit. Sa atong ikaduhang pagbasa gihisgutan dinhi nga ang tanan nga nahiusa ni Kristo mahiusa sad or mahiusa sa iyang kamatayon, mahiusa sad sa iyang pagkabanhaw. Kamurong ni adinhi nahiusa mong Kristo, mura man mo giduka, naghapit naman mo mga matay. Unsa may mga timaan nga kita nahiusa ni Kristo. Kung atong tanawon ang kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria, ma-check nato kung kita nahiusa batang Kristo. Kay usahay ang ato manggong pag-angkon nga nahiusa tang Kristo ni ara dinhi, pero wa dire. Ano bang idea ra ba? O nahiusa kong Kristo kay nisimba man ko. Magsige man sa kong palit og slat. Nahiusa na kong Kristo. Di man na mao. Or mao man sa tingali na pero dili na siya igo. Unsa may una gyud nga pagpakighiusa ni Kristo nga gibuhat sa mahal nga Birhen Maria. Iyang gihimo ang iyang kaugalingon nga sulugoon sa pulong sa Dios. Kay si Kristo mao man ang pulong sa Dios. Nya kita mahibot ang sulugoon sa pulong sa Dios. Muna ingos Maria, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Mao to ang katong gimabdos ni Maria pag-adto niyang Isabel, matud pa sa to ebanghelyo, ang pulong tos Ginoo nga misugo niya nga mabdos ako. Nagmabdos siya sa pulong sa Ginoo. Kamo, sulugoon mo sa pulong sa Ginoo. Kusog mong mutuman sa pulong sa Ginoo. Ang moingon ang pulong sa Ginoo, ipanghatag ang tanang katigayunan ngadtos mga kabos inyo nang sundon. Na sugod na tinanaway. Moingon ang pulong sa Ginoo nga ayaw na mo paningilan ng utang, sunod ta na. Moingon ang ingong pulong sa Ginoo, ayaw mo pangangkon bisan unsa dinhi aning kalibutan na, biyai ang tanan. Nya, sunod ta na. Daghan kay tagrason no? Congratulations sa musunod. Congrats. Isaw niya pa dir unsa na malay amo. Paminawa lang ang Ginoo. Ayaw na pagsigig question. Matod pa og sulugoon ganita. Dili na ta mangutana. Kung sugoon tas atong agalon, ayaw na pangutana pananglitan ron ingnon ang imong gi-applyan sa usa ka amo nimo, driver ka. Nya ingnon dayon kas imong amo paandaran sa kyanandom kay mulakaw ko, di na ka kinahanglang mo ingon pa nga asam ka padong sir nganong karon man jud ka mulakaw nga di pa man koy gibuhat dire, pwede og unya na lang kay tiwason sa ninako. Di ka kaana ikagoy sulugoon biyaan ginani mo tanan diha inigsulti ana dagan-dagan gyud ka didto. Oy, kita inig-ingon, higugmaay mong kaaway. So, unya, og higugmaon, mag-abusar na, mag-anad na. Din anak mo kuan, respeto, iabusuhan lang ko anak. Mag-anad na lang yun. May isa ng patagmon. Mga anak ba? Saman. Kaning first requirement, kapasar, wa. Ay, klaro ng bata. Sige, hari na lang tas ikaduhang requirement. Ang ikaduhang
requirement aron timaan nga nahiusat ang Kristo mualagad sa atong isig katao. Ang actually murag kuan ni siya, connected ra ni siya sa unang kuan. Sulugoon man ta sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo nagtudlo man gid nato higugmaa ang imong isig katao samas imong kaugalingon. Mao na si Maria mibaktas og layo aron pag-alagad sa iyang ig-agaw nga nagmabdos unom na kabulan ang tiyan nya tiguang na kaayo ang pag-alagad nya mailhan na nimo kung ang imong pag-alagad tinukmod sa pulong sa Ginoo ngano man kay ang imong gialagaran malipay. Sinan kas Isabel hasta ang bata sod siyang tiyan miulpot sa kalipay pagkabati pa lang sa tingog ni Maria. Kamorong mga ginikanan ni alagad ba mos niyo mga anak? Tubag. Mayo. Nya kada ninyo dool sa inyong anak kay mo alagad mo muulpot sa kalipay. nailhanan o ikaw tinuod kang nag-alagad kay tinukmod sa pulong sa Ginoo kanang imong gialagaran malipay pero tinukmod gikas imong garbo sa imong pag-alagad di gina malipay magkusmo din taon ang naong anak kay ngano man daghan nato moalagad man tuod magpunay giyaw-yaw di ba maglungag niya human magandam magsigig yaw-yaw kamo mga tapulan mong dagko wa pagid mo mamangon diha nya unsaon laron ani kana mga daghang mga inana ba nya inig pangaon na hala kaon na mo diri pagdali ana ni sir tinuod ka pero gasigi ka yaw-yaw adi na gyud di na gyud na malipay unsa man di ay ang pag-alagad ni Maria nga nakalipay man una ang iyang pag-alagad para giyod sa gikinahanglan sa iyang gialagaran na magudusahay nga mga lagad ta sigon sa atong gikinahanglan kanabang kita mo'y gahuna-huna nga mauni ang makaayo sa atong gialagaran. Pasabot, gusto natong i-impose ang atong gusto kay haron maayo ang iyang kaugmaon. Nindot man na siya, pero pangitag paagi nga makasabot siya sa imong gibuhat. Dili pugson ba? Si Maria, ang gikinahanglan, pananglitan ron imong anak, hilig kayos duwa sa computer. Inigalagad nimo dito pagsugod sa iyang duwa sa computer kadto mo'y alagari mo apil kag duwa ana imo siyang tagaan og load aron daghan siyang maduwa ana ba imo siyang ubanan hain ang iyang kahimtang gikan didto magsige na kag hinay-hinay og kuyog niya nga magsunod na mo sa pulong sa Ginoo. Dili kay ditso ni mo labni didto niya kasab-an dayon ana ug di siya matog kay magsigdua kuyugi sa didto di sa ka matog ana haron inig kaugma pulos mo wa ka bata di wa mo ikaon ingon na imong anak ma wa di ka kalungag isa nakuwang mangudtas tugdong inshallah gutuma mao sa lungag sa ta pasaran sa tas kaon ani ma sige lang nakalingaw sa tagabiig duwa ko tubuntag nya unsa man permanentihon ni nato nya di nata kamatay ni kabuntag adi maayo mao ana sige unya ha sayo tagtog ana sayo na mogtog ikaw mao tanawa di ba sakto kay tas kaon sakto pas pahuway siya wagi din ni ayong duwa sa computer mo ana di at least makarealize di ba niya kung ang imong bana ang iyang hilig ang kabit
Asa man ka magsugod sa pag-alagad? Ha? Adto kas kabit magsugod. Mao to yang hilig dito. Imo silang pakanon, dadaan mo sila ngadto kana ganing pagkaon samtang mahuway pa sila ba? Imong dadag pagkaon. Aron igmata na nila, imo ding alagaran. Ana. Asaban? Okay. Testingi yun. Kung naagi opportunity, testingi. Tanaw na to kung sa'y resulta. O niyaron ko nang iyang hilig, suyop. Suyop ba na ba? Saan? Kuyugi. Kuyugi nga to. Ay lang sag suyop. Kuyugan raman mo. At to lang ka dito manukad. Tanawa, di ba, ini-grade, priso mong duha. Apil magagatuam ka dito. Ug maunay nahitabo ni Kristo. Si Kristo gidala ni Maria nganhis kalibutan. Iyang gialagad ang iyang kaugalingon. Unsa may resulta, naapil gyud Kristo kamatay nato. Si Maria sad namatay. So ang ikatulo nga kahiusa nato ni Kristo mao ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Si Maria isip tubag niya sa pagdaig ni Isabel, iyang gidaig ang Ginoo. Iyang gideclare nga ang Ginoo iyang buntugon ang mga tronos kalibutan. Diri sa ato sang unang pagbasa, ang dragon gibuntog sad, wa kakuha sa iyang pamaagis pagpatay ni Maria katong babae ug sa bata nga moang pulong. Buntugon gyud ang daotan. Wa gyud daotan nga magpabilin kaning gagubat-gubat karon, mga ngilngig kay nadlas tanan, kaning mga nagkontrol sa kalibutan karon. Muram na silag mga hawod na kaistanan. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, kaning tanang authority, kaning tanang mga espirituhanong mga hari, sa ato pa ang yawa o ang iyang mga kauban, kining tanan himuon ning tumbanan sa tiil ni Hesus. Ug ang katapusan nga kaaway na buntugon unsa man? Ang kamatayon. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na hadlok pa ka mamatay. Kano. Pangutan na ba? Tupad mo. Ing na hadlok pa ka mamatay. Moingon gani, simbako patay, simbako. Sa ato pa wa ka mahiusa ni Kristo. Kaya nahiusa ni Kristo di na mahadlok mamatay nga naman buntogon gani gibuntog na ni Hesus pagkalansang niya sa krus, nabuntog na ang kamatayon. Muna kitang nahiusas Ginoo, di na kita mahadlok mamatay. Nga naman, nabuntog naman ang kamatayon. Nga nahiusa man kas nagbuntog sa kamatayon. Muna si Maria, wa gyud mawili nga ngiyang anak gipatay sa krus. Nga naman, kay baonas Maria, kaning pagkalansang sa krus akong anak, dili ni mao'y katapusan, mabuntog raning kamatayunan ni. Hasta sad siya, wa sad siya mahadlok mamatay. Muna kamong nahadlok mamatay, wa pa mo mahiusa ni Kristo, nahiusa mos demonyo ang tag-iyas kamatayon. Oo, na siya. Nabi tayo maingon ako, Father, blessing ining akong daghan kayong kandila, daghan kayong tubig, daghan kayong asin. Nga naman para way dautan mo suod sa among balay. Ako na pangsablig pa kada gabi kay daghan kayong na nagpuyo nako. Pagsablig ni mo, nawa, mawa man. Pero mo balik sa sunod adlaw, ako na sang sabligan. Nako madugay din magdaan na dyan kag usa ka dump truck nga asin. Nako kay bawo kag hain na gapuyo. Kanang imong mahibaw-an des niyong balay, kay bawo kag hain ginatinuod gapuyo. Naana sa imong kasing-kasing. Kung naagan inang kahadlok sa imong kasing-kasing,
Nga, gapuyo na siya. Bisag asa pa ka. Huwag tanga na. Ang hadlok kag mamatay. Nga, pagpangutada na ko, ilan sa imong edad? Yun siya mga 75 na pa. Ay, sus, tiwasuno na kayo. Ayaw na pagdadahad asin. Iandam na lang ng asin para itimpla o niya nas hikay ini ka haya na nimo na ang nahihikay sa ginagmaya na bitaw sa kahadlok ba nato ana kapoy kista naghadlok-hadlok o nang ayaw mo kahadlok ha kuhaagin ang kahadlok kay buntog na tadaan pildi na tadaan pakighiusa ni Kristo mawa ang tanang kahadlok kay ang tanang dautan iya nang gibuntog ug ang katapusan sama ni Maria musaka kita ngadto sa langit nindog ta nagato ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulog ka adlaw na banhaw, ning saka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, binayaw ang lawas ug kalag ngadto sa langit si Maria misidlak sa dakong kalipay ug himaya. Busa uban kaniya malaumon kitang muingon, Ginoo pinaagi sa pangalian ni Maria dungga kami. Ginoo pinaagi sa pangalian ni Maria dungga kami. Alang sa simbahan na sa kanunay maglantaw siya ngadto sa kabanhawan nga gisaad ni Kristo magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa mga pangulo sa kalibutan, nga ilang ipatunhay ang kalinaw ug likayan ang makalilisa nga gubat, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang kanatong tanan, nga makakat-on kita sa paghalad sa kaugalingon ngadto kang Maria aron ang tanan makakaplag sa kahiusahan libot sa gihimayang sulugoon sa Dios magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa atong mga pamilya nga ang malumong rayna sa kalinaw maoy magmando diha sa tagsa-tagsa nato kapanimalay magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon sa Dios nga takos ug mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer maglampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing ginabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo
ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga mabanhaw na sila diha ni Kristo, ug magmaya uban kang Maria, ug sa mga santos didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangalian ni Maria, dungga kami. Ginoo, sa langit ug sa yuta, dawata kining among mga pagamuyo nga gituboy diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa